City Local Environment and Natural Resources Office kun CLENRO sa Cagayan de Oro City nagpagawas na og final notice of violation ngadto sa 22 ka mga barangay sa syudad nga wala misubay sa pagpatuman sa no segregation, no collection policy sa mga basura sa dakbayan. Ani ang report. Gibutyag karon sa City Local Environment and Natural Resources Office kun CLENRO sa Cagayan de Oro City nga anaa-ana sa 22 ka barangay ang ilang nahatagan og final notice of violation sa no segregation, no collection ordinance sa syudad. Matod sa CLENRO nga kini na ang ulahing notice nga ilang ihatag sa mga barangay nga hantod karon wala gyapon misubay sa ordinansa. Dugang sa buhatan nga sagad sa mga violator ang mga barangay nga anaa sa hilit o bukiron nga bahin sa syudad. Sukad Marso 1 ning tuiga, gipatuman ang maong balaod isip dakong lakang sa LGU aron maprotektahan ang kinaiyahan. Kahinumduman nga ato nang napakita dinhi sa One Mindanao ang kasamtangang sitwasyon sa sanitary landfill sa Dakbayan. Ang waste segregation usa sa pamaagi nga malikayan nga mapuno gilayon kini. Ang ato ana gyud is malimpyo atong syudad and then ma-define gyud og ayo kung unsa ang role ng barangay ug sa syudad. Usa ang Barangay Lapasan sa mga nakadawat sa maong notice. Apan matod pa sa Barangay Council nga ila nang gipasabot ang CLENRO sa ilang mga kalisod sa pagpatuman sa maong ordinansa. Hinuon, plastar na kuno ang ilang waste management program, labi na ang pagkolekta sa mga basura. So ginganyo nato katagtag bugas para ma-inform sila nining nasampit nga ordinansa nga kinanglan gyud nga i-segregate ang katong dili malata, ang malata o katong mga recyclable. Matod sa CLENRO, ilang tagaan hantod Hunyo 18 ang maong mga barangay nga makasubay o mapakita sa ilang buhatan ang ilang mga gihimo aron mapatuman ang no segregation, no collection policy. Dili ko gusto nga ma-politicize ang hisgutanan sa basura. Dapat bahalag kinsa ang kapitan, kinsa ang mayor. Kinahanglan dapat konsistenta sa pagpatuman. Kauban si J. Bert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.